Kub-kub na pod guys, karon pa na bag-on na ning atong pagkaon ron di na lechon. Kapalo mo unsa ni. Tiil pa lang di guys, tiil. Tawag ko sa Gitunuan guys. Klo, gitunuan. Kalame. After pila ka years, kapis tuig, nakakaon na dyan kong balik ane. Comment below kung kasi nakabalo ane. Okay guys, another clue guys. Dikan sa tiil, alin na pala sa ulo. Kasi nakabalo ane guys. Atong sup-supon ng ulo guys. Wala akong kapoy ginis. Buhos guys. Another clue guys. Ang iyahang paa murag ahos. Malamig kayo. Kub-kub. Another mukbang. For this time, dili sa tayong mga lechon-lechon. Kanina po sa to kay unique ba? Unique talaga sa ano kay may tabo. Yeah. Comment down below kung gusto nakabalo na guys. Kub-kub. Pulbos bahaw ba? Alright. Wah, medyo naipit na rin dapita.